Gipuy-an sa temporaryong girelocate sa yuta sa siyudad sa Block 27, gi-demolish sa City Hall. Mga pulis gipusil sa ilang pagresponde og alarma patok sa gidili nga drugas. Usa ang patay, tulo ang anaa sa critical nga kahimtang. Mga police officials gitangtangan sa ilang katungdanan tungod sa paggamit sa usa ka auto gikan sa impounding area. Kanhi Congressman Tomas Usmeña miatubang sa Cebu City Council aron dili ipahurot og baligya ang SRP. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Ani ana ang mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Biyernes, bisa 22 sa buwan sa Agosto. Tuig 2014, ako si Glenn Soko. Inyo sa Ming Madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, hingpit ng gipalayas sa kagamhanan sa Dakbayan sa Cebu ang mga namuyo sa Block 27 na nahimutang sa North Reclamation Area. Human nakumpirmar nga gihimo na kining drug den sa mga namuyo sa lugar. Dunay nahitabong tension, Glenn, apan wa nay nahimo ang mga namuyo sa maong dapit. Nakabot sa nahitabong demolisyon si Ryan Sorote. Gibanaban ng 50 ka mga barong-barong sa Block 27 ang gidemolish sa mga sakop sa Prevention Restoration Order Beautification and Enhancement Control Team sa Dakbayan sa Cebu kaganyang buntag. Nangayog police assistance ang probe sa Mabolo human giingong dunay misukol. Nang reklamo ang mga residente, human giing di pangawatan ng ilang mga gamit samtang hitabo ang demolisyon. Wani na buhat ang mga residente sa Block 27 sa gipahigayong demolisyon sa City Hall. At ang suma sa mga sakop sa probe, ang ilang gibuhat, igo lang sa pagsunod sa mando sa mayor, nga hawanan ang maong lugar, gumikanusab sa hulga sa ginong mga dautang elemento na nagpuyo animong lugara. Niyadtong miaging semana pagimanduan ni Mayor Michael Rama ang pagpahawan sa lugar, humandunay nakuha nga drogas ang kapulisan sa dapit atol sa ilang gipahigayon nga saturation drive. Gihatagan sa probe ug pipila ka adlaw nga lugway ang mga namuyo sa lugar aron mahipos ang ilang gamit apan wa gyud sila mamati. I am just implementing the mandate of my office, of our office, a probe, not to put order to implement the order of the mayor. Laing rason sa pagpahawan sa mga namuyo sa Block 27, muang giingong hitabong kawat sa mga parte sa sakinan sud sa DPS compound nga tapad ra sa Block 27. Alang sa mga residente, di makaangayan ang pagdemolish kanila human sila tagayog 90 days period sa konseyo sa Dakbayan aron makapangita og kabalhinan. Kay nung duman nga wa musugot ang mga residente sa ilang relocation site sa Barangay Budlaan kay gawas nga way kuryente og tubig layo sab kini sa ilang panginabuhian. Padayon pasab nga gihikay sa City Hall ang laing relocation site nga anaa sa Barangay Kiyot. So I hope laminag yun sa council, I hope masabta nila ang akong trabaho. It's not nga wala ko nagrespeto sa 90 days moratorium, girespeto na nako. Pero unsaon man sad nako nga naaman sa ko direct or dinalian nga instructions gikan sa mayor nga mausay mandato yun sa akong opisina. Betrayal. Gusto na mong sutaon nga kini siya isolated nga paglihok ni Raquel Bohol Arce, apart or depart from the move from the mayor. Di ko ganahan nga mo tanaw aning mando sa mayor ni kay nisubay man ta sa proseso, nisubay ta sa protocol og naanay joint resolution. Ryan Sorote, News 5. Subling namalik sa karaang merkado publiko ang mga manindahay sa lungsod sa Minglanilla. Kay wa kuno sila ihalin, sukad sila namalhin sa bag-o nilang merkado. Gisusi ni Ray Pasaporte ang kahimtang sa mga manindahay. Wa panumbalinga ang kabugnaw sa tile sa mga manindahay sa Minglanilla nga nangatulog dinhi sa karaang merkado. Ila kining gihimo human sila namalik sa karaan nilang pwesto niadtong Martes gikan sa gibalhina nila nga bag-ong merkado. Si Sherby De Los Reyes, ang presidente sa Minglanilla Public Market Vendors Multipurpose Cooperative, nagkanayon nga dulan sa 60 ang namalik sa karaang merkado. Human nang reklamo nga alkansi sila sukad sila namalhin. Gingong layo og tuyoon ang nahimutangan sa bag-ong merkado. Mao nga di nagyud kuno sila mamaligya og balik dito.
nasuwayan na mo dito kay ang konsiyo ningon nga suwayan na mo kay ningon sila wa pagay mo ka testing nga karon nga lisod yung mga tao sa ang kinitaan nila sa 20% na lang sa ilang kinatiaan mo ay kuan yakuan pa nila gasto mamuhunan pa sa sunod adlaw. Gibutyag ni De Los Reyes nga silang mga gagmay ug karaang manindahay maoy naapektuhan sa gihimo sa lokal nga kagamhanan sa Minglanilla kay gihatagan kuno og pabor kadtong mga dagko ug ang mga bag-ong negosyante. Dili gyud sila mo kuha na mo sit-in og mo ulingkod o makigsabot sa kuan kay pasagdaan na mo ang pangharas nila. Instead mo kaming mga set of leaders for mga government maglingkod unta para at least win-win solution ba? Gamitan big pwersa. Instead, paminahon, willing mo dipinsa sa dire. Mga naiging sa mga tindira, may pamamatay mi dire kaysa inahinay may mamatay dito. Lakip nga mibalik sa karang merkado si Malik Abato, kinsama o'y presidente sa Minglanilla Public Market Muslim Vendors Association. Ang kasabutan dia sir nga priority ang mga Muslim dia o sa bago tapos amo pud gi kasabutan nga wagyu sidewalk vendor ang naitabo sir karon kay pagbalin dito MBS priority ang mga Muslim. Ray Pasaporte News 5. Mupahigayon og imbestigasyon ang DENR 7 bahin sa nahitabong quarrying operation sa Sapa sa Barangay Bonbon, Cebu City. Kapitan sa maong barangay nga gipasangin lang mo'y nagpasiugda sa pagpangugkob ug baso garaba miangkon sa maong binuhatan na hinaboy ni Jinky Bargio ang maong kapitan. Amo ni siyad andiri ang Sapa. Why duha-duhang giangkon kaganihas sa barangay kapitan sa Bonbon, siyad sa Sugbo nga usa siya sa nalambigit sa pagpanguha og mga bus ug graba sa Mananga River sa maong barangay. Iyang katarungan wa siya masayod nga gidili kini apan andam siyang muhunong sa maong operasyon. Adi, adi, na ko di dimgi ko mo kana. Pero kana ako ug unay project gobyerno. Mo ni ako mo na mo isupay sa sama ni kasada nato di gigian. Dire mi ko askuan. Daghan may nanguha dire. Matud sa DENR, illegal ang gihimo sa kapitan sa Bonbon. Gani muhimo sila og investigasyon, kuyog ang lokal na kagamhanan sa siyudad sa Sugbo, aron pagtino sa mga nahimong kalapasan sa mga mulupyo ug sa kapitan sa dapit. So ang role sa DENR, unless being asked or sought by the Cebu City, mag-provide to technical assistance. No? Pero as far as DENR or MGB 7 is concerned, wala tay quarry permit or mining or quarry what small what I quarry permit nga gi-issue sa barangay Bonbon. Ni adtong adlaw Martes, gibisita ni Vice Mayor Edgar Labella ang Sapa sa Bonbon tungod sa taho nga mismong mga barangay officials niini maoy nagpasiugda sa pagkubkob og mga bus ug graba. Jinky Bargio, News 5. Mi-attend sa executive session si kanhi Mayor o Kongresista sa Tomas Osmeña kaganina aron ipahibaw sa konseho nga dili angay hutdon o baligya ang tanang luna sa South Road Properties. Mitambong sab sa session si Ryan Sorote. Mitambong og namung atol sa executive session sa konseho kaganiya si kanhi Mayor o Kongresista Tomas Osmeña aron ipalanog ang iyang pagsupak nga di angay hutdon og baligya ang kapin 40 ka ektaryang luna sa South Road Properties aron bayra ng utang sa paghimo sa SRP. Sumani Osmeña nalatid sa ilang gihimo kaniadtong nga financial plan nga mas maayong ibaligya ang ubang luna kun mangabli na ang dakong mall og condominium complex aron mas mamahal ang kantidad sa mga luna. It's very important not just to learn for the sake of it because you're missing other opportunities. Samtang alang kang Cebu City Mayor Michael Rama, kinahanglan mabayaran na sa dakbayan ang mga utang ini aron maggamit sa mga basic services ang kwarta nga mapunta lang unya sa balayronon. Mindful nga utangan ta sa mga tao in the amount of how much billion services? Almost 7 billion. Munay utang sa city government in the form of basic services. Gawas sa pagbaligya ang luna sa SRP, doon na sa proposal sa pag-convert sa currency nga gibayad sa dakbayan, ngadto sa yan, aron makasave ang dakbayan sa utang ini sa Japan International Cooperation Agency kung JICA, din makadaginot ang syudad og 90 million matag tuig gikan sa pag-usab-usab sa exchange rate. In the meantime, as explained very early on in this session, that even if we are considering selling
extending a portion of the SRP to pay off this loan, we might as well start, right? We might as well start on looking at the conversion. But then, in doing that, there are certain requirements that have been met, and it, admittedly, there are some requirements that, as of this point, we cannot comply with. So and it doesn't mean that because we cannot comply, we don't have to act on this thing. So we will act because, on it. Yeah, we have to act on it because financially, this will cut the general funding sources of our of the city of Cebu. So we have to act for this matter. So we're discussing converting then what is the point if we will sell a portion of property which according to the executive will pay our amortization. So there's no need of converting again if that is the case. Nakabayad na og 7 billion pesos ang Dakbayan og duna na lang kini balanse nga 3 billion pesos sa JICA nga mahimong maimpas kung mabaligya na ang luna sa SRP. Ryan Sorote, News 5. Way na hipos ang usa ka pamilyahan sa Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu human maog daw ang ilang panimay sa yuganihang buntag. Gingong nagsugod ang kayo gikan sa internetan duol sa lugar. Miabot sa fire scene si Ray Pasaporte. Nasunog sayo kaganihang buntag kining panimay sa Sitio Mustang sa Barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga gipanag-iya ni Juanita Patalinghog. Wa dayon nakapasirit og tubig ang bombero, mao nga nakabuylo ang dako kayong kayo. Way kakulian nga nasugatan ang mga bombero kay daplin raman sa karsada ang nasunog nga panimay. Matud sa investigador sa Lapu-Lapu City Fire Department, nadawat ang alarma alas 5:27 ug sudlang sa 3 minutos. Gideklarar nilang fire under control. Gingong nagsugod ang sunog sa internetan nga nag-abang sa dapit. Sugod diri og siga among nakit-an. Ipagawas na kung siguro ang mga tao. Balang mga butang o mga bilin, basta ang mga tao makagawas. Dugang asoy ni Laurino, nakadungog sila og buto apan dihang iyang gisusi. Wa siya'y namatikdan maungan ni balik siya og higda. After I think pila mga 2 minutes, naana po yung nibutulain. Mato ni bangon ko. Akong gitanaw na may asungan ni gawas diri. So mato ni dakan ko diri, ako rin ang ipagawas sa mga tao. Bisan og gisabligan nilag tubig ang nag-aso. Wa na kini madala kay dali ra kaayong ni Silaob ug ni Katap ang kayo. Luwas ra ang pito ka miyembro sa pamilya ni Laurino apan wa sila'y nahipos nga butang. Sa kusa sunog, may nakusa itong mga witnesses, nakuha na ito nga mura o electrical overloading. Nagsugod yun dito sa may computer shop. Now, ito estimated damage is 300,000, more or less. Ray Pasaporte, News 5. Mauna siya mo, kung sa politiko, politika kay ang pork barrel ay nang giapas. O yun. Ano man ay? O good, aro malimpyo ang panggoberno, ano mahinlo. Kung ano, may pag-idritso na lang ng hatol nila, no? Kaysa ila po ng kurakuto ng giapo, giapon. Ipatangtang ang pork barrel. Gusto dyan kay patangtang. Oo. Human sa controversy nga gikan sa provincial jail ang Cebu nga gibaligya sa usa ka pusher nga nadakpan, padayon paghihapong nagkainit ang issue sa drugs sud sa CPDRC. Niining higayuna ang pagnegosyo sa Cebu sud mismo sa prisuhan ang mipuli. Kini ang gisusi ni King Perez. Usa ka tawag gikan sa paryente sa piniriso sud sa CPDRC na dawat sa News 5 aron mapatabang og nangita og kadangpan sa iyang problema. Gihangyo siya sa iyang paryente sud sa CPDRC nga magdaog 3,000 pesos aron ibayad sa utang niini sa Cebu sud sa bilangguan. Matud sa caller, kung dili makabayad ang piniriso, taka lang mahitabo. Kung ang pagkastigo niini pinaagi sa pagbunal. Wa gibutyag sa mitawag ang pangan sa inmate aron paglikay nga adunay dautan nga mahitabo niini. Wala kita na. Sa pakighinabi niining inyong tigbalita kang CPDRC Jail Warden Romeo Manansala, gimakak niini ang mga pasangil. Tuod man, matud ni Manansala nga adunay magpautang sud sa CPDRC apan dili drogas ang ipautang. Sa mga utanga, mino ng preso nga, nang huwam ko sir, kwarta gyud dili drogas. Eh kagarano dure, muari dure, kanang magkautang pangalita ng preso, kanang sigarilyo.
nang usahay ka nang inom sa soft drink niya. Wala mo tayo rasyon ng soft drink. Gidili na sa pampagtakal sa mga inmates kung aduna kinisala. Sama sa di pagbayad og utang, sukad may asumir si Manansala isip jail warden. Huwag tangon lang takal. Kung nga'y makasa, Bartolina lang din sir. Tungod sa gibutyag nga kasayuran sa caller, matod ni Manansala, ilang susihon ng impormasyon. Sumala sa gibutyag nga kasayuran, pinaagi sa tawag nga nadawat sa TV5, tungod kay maka-addict ang maong drogas, sigurado na nga mahalinan ang nag-supply ni ini, sud sa jail, hilabi na kay gipautang rekini, nga to sa mga piniriso. King Perez, News 5! Mga opisyal sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, gipanangtang sa ilang katungdanan tungod sa gikatahong paggamit nila sa sakyanan, gikan sa impounding area. Ang auto giabandonar o gibutang ubo sa kustudiya sa theft and robbery section. Andrea Patenya, Suginlimi. And with this responsibility right now, dapat lang na ano, ma-relieve siya from his present position. Gimando ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Tolly Romana ang pagtangtang sa katungdanan sa tulo ka mga kanhihepe sa theft and robbery section. Tungod kini sa alegasyon, kabahin sa ilang paggamit sa usa ka giabandonar nga Mitsubishi Lancer nga girecover sa mga sakop sa TRS Oktubre ni adtong miaging tuig. Ang mga gitangtang sa ilang pwesto mao sila si Police Inspector William Alicaba nga maoy Deputy Chief sa Cebu City Police Station 2, Senior Inspector Alessandro Quijano nga hepe sa Homicide Section, ug Chief Inspector Nolly Sernio ang hepe sa Cebu City Police Station 10. Nadiskubrihan kini human dunay mireklamo nga wa na sa CCPO impounding section ang auto kay gidana ni Sernio sa iyang bag-ong assigned station sa Barangay Punta Princesa. Giangko ni Sernio kagahapon nga gamit-gamito nila ang maong auto ni atong TRS Chief Pasiya apan misunod ra kuno siya sa nangaging hepe sa TRS nga sila si Alicaba ug Quijano. Gihimakak ni ini nga gidaki ni niya sa Station 10 ug gipasud lang kuno niya ang auto sa shop sud sa duha ka buwan. Si Alicaba sa iyang bahin mitugan nga gigamit nila ang sakyanan alang sa opisyal nga mga lakaw, sanglit usara ug gubaon pagyud ang sakyanan sa TRS. Wala minis kanan ato, walay nya na mga kuan-kuan na may mga operasyon na ipailanan. So ni decide ko nga gamiton total wa may ni claim tagiya. To me that's a lame excuse. There are other ways. And if it has been the PNTU of that practice even before during the past many years back. That's why nagkaroon na nga ng directive. I do understand their predicament, their situation. We have limited resources but that does not justify. We have a standing policy on that. Recovered vehicles cannot be used by PNP personnel for whatever reasons. Dugang ni Alicaba, ni atong TRS Chief Pasiya, gibuhat niya ang tanan aron matrace ang tag-iya sa sakyanan, apan napakya sila mao nga ilan na lang usang gipahimuslan. So far, sa kong hinumduman during my stay as Chief sa TRS, doon ako'y gisugog tao na pabirify sa LTO regarding the owner, yun, kung kinsa rightful owner atong sakyanan na, basis sa iyan chassis number o engine number. Unya murag negative wa toy way record na sa LTO. Apan matod sa mga opisyal sa PRO 7, ma-identify man o di ang tag-iya sa usa ka recovered vehicle, di yun ihapon kini mahimong gamiton sa bisan unsang lakaw, opisyal man o personal. All confiscated, surrendered items must not be used by the Philippine National Police. More so of a vehicle. All recovered vehicle must be turned over to the highway patrol in case it's a carnap vehicle or if it's subject for investigation to the impounding yard of the different city police office or the provincial police office. Mato ni Romana, kasamtangang ibutang sa administrative holding group sa CCPO headquarters ang tulo ug pulihan usa sa ilang mga deputies hangtod nga di mga buti ang gi-request nga senior officials gikan sa Camp Krame. Definitely, he's holding a position of great responsibility as station commander, so might influence, he has capacity, that position has a capacity to influence. Gipahibaw usab sa regional director nga posible sab nga maapil sa investigasyon si Romana subay sa command responsibility kung dugay na kining nasayod nga gigamit sa TRS chiefs ang maong auto. Apan mato di Romana, wa gyud siya'y kalibutan ni ini hangtod nga miulbo ang maong issue.
I'm not aware. For all I know, kasi it has long been inculcated in all members of the PNP. Remember, this is still during the time of General Lacson, General Chipero pa si General Lacson noon. It was a nationwide campaign. Miabot ka ganiyang buntag ang agent sa LTO aron sa sihon ang sakyanan ug nasuta nga CK4ASN-01916 ang chassis number ug 4G92A-B9519 ang engine number niini. Nasayran nga ang gibutang nga plate number niini nga 7C1900 usa ka temporary plate number sa motorsiklo. Gilihok na karon sa taga LTO ang pagtrace sa tinud-anay nga tag-iya sa maong auto. Kagsagaran sa motor si Vince manggit. Sa motor. Oh. Paimangno ni CCPO Director Nolly Romana ngadto sa uban pang mga sakop sa PNP nga magsibi untang leksyon ang gidangatan karon sa tulo ka mga opisyales nga gipang rilibuhan. Kinihilabi na nga nakadawat siyag mga taho nga ang paggamit sa mga recovered vehicles gibuhat sa bisan sa mga police stations. Matud pa ang mga pulis nga masakpan nga guilty ning maong binuhatan, mao na sa buon niya ang matangtang sa pwesto. Andrea Patenia, News 5. Makabaton na unya og bagong sakyanan ang theft and robbery section sa Cebu City Police Office human maaprubahi sa konseho sa syudad ang ilang ikaduhang hangyo nga mangayo silag service vehicle. Ryan Sorote, Suginlimi. Nabulgar kagahapon ang paggamit sa kapulisan sa theft and robbery section sa mga impounded nilang sakyanan. Ug subay niini, hingpit na unya silang makaangkon og bagong sakyanan human aprubay sa City Council ang usa ka tuig nga request ni CCPO Director Nolly Romana pinagi ni Konsehal Mary Ann De Los Santos. Ang unang request gibasura sa pangu sa budget sa konseho nga si Konsehal Margot Usmeña ug gimanduan niini ang TRS sa pagdala sa ilang gubaong sakyanan sa General Services Office aron maayo. Mao nga subling request ni adtong buwan sa Abril ang CCPO sa Pamasin nga mulusot ug naaprubahan kini ni adtong buwan sa Mayo. Ang service vehicle nga pickup nagkantidad og 1.2 million pesos nga gikan sa Pagcor funds. Important thing, basta this should be out from the place that where kanang ginganlan naa sila. Gimando sad ni Rama nga paimbestigahan ang insidente sa mga hepe nga migamit og mga abandonadong sakyanan. Kinahanglan sab nga ipaabot sa PRO 7 og sa Camp Krami ang hitabo aron sab makapangita og sulbad niini ang PNP uban sa tabang sa City Hall. Matud sa mayor nga makatintal gyud ang pagbuhat sa ingon tungod sa kakuwang sa mga kahimanan sa kapulisan sama sa sakyanan. Mabida na nga, they are just a victim of their eyes wanting to see it all together. And also want. Ryan Sorote, News 5. Isa ang patay samtang kritikal ang tulo ka mga pulis sa Bohol nga mitubag sa usa ka larma nga adunay naghit-hit og drugas. Andrea Patenia, Suginlimi. Usa ka pulis ang patay samtang tulo ang anaa sa kritikal nga kahimtang dihang gipamusil sa ilang pagtubag sa usa ka alarma nga adunay nagpot session. Kini nahitabo mga alas 10 kaganiang buntag sa sitio Ubos, Barangay Poblasyon 1, Tagbilaran, City, Bohol. Ang namatay giilang nga si PO1 Michael Ehok, samtang samdan sila si PO3 Judito Hasmin, PO1 Carlito Gamalo ug PO1 Reynan Tagutungan, pulos mga sakop sa Bohol Provincial Intelligence Branch. Matud ni Regional Intelligence Division Chief Police Superintendent Paul Labra, nakadawat og report ang PIB Bohol nga dunay nagpot session sa maong lugar, mao nga mipada sila og team aron susihon kini. Apan pag-abot sa mga pulis, sila na hinuunang unang gipamusil sa mga suspect nga gipanguluhan sa usa ka Artemio Tare Jr. alias Junjun, taga Barangay San Isidro, Tagbilaran City. When they were about to enter yung maong balay, gipusil na sila sa maong suspitsado katong Pigeon Tare. Based sa report yung gihatag sa ato ang hepe sa Intelligence Branch, no, kasi Major Putalan, usa ang gi as of now usa ang na-declare nga patay. And the other three are in critical condition, they being hit sa usa sa liog, ang usa na ulo gyud.
Sa phone interview uban sa hepe sa PIB Bohol, Chief Inspector Alvin Futalan, gibutyag diini nga di iladong drug personality si Tare, ug padayon pa ang ilang hot pursuit operation bato kaniya ug sa iyang mga kauban. Kaniya nga dili kayo well known ma'am, dili na dili kayo kwarta. Dili kayo no nang iyang pangalan ma'am. I don't know kung ano siya sa watchlist ma'am, pero i-verify pa na po ma'am sa mong kwarta mong records. Matod niya unong kapulis ilang gipada sa area apan upat lang ang mga naigo sa kalibre 45 nga pistola sa mga suspect. Di sila makasulti kun usaba ka set up ang nahitabo. Matod ni Labra, posibleng maapektuhan ang pagka-agresibo sa ilang mga police operatives. Gipahimangnuan niya ang mga kaubang pulis hilabi na kadtong kanunay nga mangu sa anti-drug operations nga kanunay magmabinantayon pirmi. Kinahanglan nga ilang hunahunaon ang posibilidad nga armado ilang mga kaengkwentro. Ato na lang ning ato sa lang ingon na lang daan no din nga they should not relax na no later pag dunay mo responde og mga alarma even sa ilang tan-aw gamay ra og no, unta mabot na silang unhunan that based sa ato ang mga dakop sa drugas dun nagyo armas nga makuha. So with this they should have assumed already that ang mga ato ang mga personalities involved sa drugas, we're also armed. That's why if we engage them, they should be cautious already. Di kini ang unang higayon nga dunay pulis nga gipatay sa mga drug operators sa Bohol. Ni atong Hunyo, giambush ug napatay ang hepe sa Ubay Bohol nga si Chief Inspector George Kanya. Ni atong Abril, gipusil usab sa duha ka armadong tawo nga nagmotorsiklo ang officer in charge sa Danao Bohol Police Station nga si SPO1 Noel Romagos. Si Kanya ug Romagos nailhan sa ilang agresibong kampanya batok sa ilegal nga drogas. Andrea Patenia, News 5. Empleyado sa NBI 7 gidakop kumanya gihapak sa iyang dalang armas ang kauban nga pasahero sud sa PUJ. Gawa sa sumbong kriminal, mag-atubang sab kini og administrative investigation. Andrea Patenia, Sugindimi. Nagisi ang aping niining usa ka Ronilio Catalan human giingong gihapak og armas sa usa ka empleyado sa National Bureau of Investigation sud sa usa ka jeep de pasaheroan kaganihang buntag. Ang gireklamo mao si Ruel Caballero, usa ka administrative aide 4 sa NBI 7 nga assigned sa ilang technical department. Matud pa, pagsakay ni Caballero sa 10H nga jeep, natumba niini ang tiil ni Catalan. Giingong perteng nakabagulbol ni Catalan og isog kaayog tinanawan mao nga gihapak kini ni Caballero sa naong gamit iyang issued nga 357 revolver. While traveling, sige siguro ang bagulbol-bagulbol ang kaning biktima kahit sa nga sakit. Nairita ang suspect, bunod na siya dilit sa dayon o sa ayon armas. Ano rin siya? Suko ka ba? Ano ba? Tapak na ito sa naong sa biktima. Ito nga, naangkong daw ito. Naangkong gisi sa naong. Apan mato di Caballero, siya ang unang gisumbag ni Catalan ug sa iyang kauban, mao nga igo ra sab siyang ni Baus. Sa pagsulod ako tanaw, kumo naman mo ni siya. Igo ra pagtubo. Ya, pag buwan ako tanaw gusto mo katuo sa kanya kauban, igo pugo dire. So pagaduha ta kanya ang pansok mag nabuton, sugat kami armas na kong hapak sa naw. Yunan do siya sumbag diri. Wala na niya gisulti diri sa kuha sa kong kuha pangutana. So ang ni amin siya ni mo, nitugan siya ni mga siya una. On, bunot di siya armas, siya rin yapak. Mani yung istot ka. Ito, kung mo ko pag-interview sa inyo, basta kay mo, na yako diri nakuha sa kong pangutana niya kay kanina. Iyang gi puno ng armas siya yung hapak. Wala siya ni Ingon nga, iyang gi, nag-iunhan siya, kung ano ni, kaya mo na nagtapo. Wala. Giingong naglinayugay sa armas ang tulog, may nalang kay miabot ang tanod sa barangay Tipadilla ug daling nakuha ang armas gikan kang Caballero. Pag-abot nang ulit to, daghan man tao dito sa kuan, nagi wala na sakyanan ba. Mo to, pag naog nako, ako lang gitanaw na siya gigunita na sa atong kuan. Biktima no, naglayo ana na sila ba. Wala na sila kaliok. Mo to, tanaw na ako, isaka ko sa sakyanan. Mo to, namay naman sa armas. Ingko ihato niya armas, ang gi ko yang armas, ihato sa ko. Ya ko pagbuwag ni lang duha, niingon man siya taga MBI ko sir, ko taga MBI man dai ka, ihato ta sa Station 1. Gipriso sa Parian Police Station si Caballero ug pasakaan kini ug sumbong ni Catalan. Apan gipagawas kini sa detention cell ug gibalhin sud sa investigation office human miabot ang supervising agent sa NBI nga si Attorney Ernie Monsanto.
Mato di Monsanto, paabuton usa nila nga mahuman ang investigasyon sa Parian Pulis, usa muhimo sa ilang kaugalingong pakisusi sa nahitabo. Mato di Monsanto, mag-atubang usabog sumbong administratiba si Caballero. Isip usa ka organic personnel sa NBI Satellite Office sa J Center Mall, gi-isuhan og pusil si Caballero. Ang ibuhat sa among opisina, amo usang gi-determine o unsa ginang hitaboa, yeah, based on our initial findings. Kuan man dayon to kanang siya instant nga siya moy mo reklamo siya naman og gunoy gidako pero amo nang gihatag dito sa pulis ang pagdetermine whether gisulti sa amo ang tao tinuod o dili. But we will not interfere any investigation conducted by the police. Kung ma-file siya kaso, so be it, mo piansa mi. But it would also not stop us to conduct our own investigation to determine kung kinsa ginagsulti sa tinuod o dili. Andrea Patenya, News 5. Gawas sa pagbatok, batok sa ginadiling drogas nga gihimo sa kapulisan sa Rehiyon 7, laing nilang gihingusgan og sumpo ang iligal nga sugal. Gani kagabi, ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue nakadakop og mga tao nga nalambigit sa maong binuhatan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagbungang halapad ng operasyon sa Mandaue City Police Office batok sa illegal nga sugal, diin 17 ka mga coordinator sa illegal sweltres ang ilang nasikop atol sa gihimong simultaneous nga pagpangronda uban ang unom ka mga police station ug special units kagahapon. Mga tip sheets, laptops, computers, rim sa resibo ug ubang gamit sa sugal ug kwarta ang ilang nasakmit. Pasangil sa mga dinakpan nga misud sila sa mong kalihukan kay wa na sila makit ang trabaho. Pasaligo na sab sila nga piyansahan sa ilang financer. Ginawasan ni Papa Break problem kay mga good sir. Bakit ba? Kasi man kay muro may madadalang sulog trabaho. Trabaho lang sir. Okay ba ang illegal ni? O, kabalo mi sir. Nakarundak pa naman mo ang baso? Wala po. Kay lukata naman sa mga amo. Ang mga nadakbang coordinators kabahin lang sa 20% sa illegal nga gambling activity sa Mandaue nga buot gyud nga mahunong sa mga otoridad. Giingong naghitag ang pasugalan sa ining maong mga barangay sa Mandaue. Nagdudang kapulisan nga usara ka grupo ang mga gipangdakop kay managsama ang ilang mga pamaagi. Kung asa ni sila gikan, taga Cebu ba gyud ni sila or basig dayo pud ni. So may balaan nato na kung kinsa pud ilang source, kinsa ilang financier so niya. Ryan Sorote, News 5. Oh, ayun lang ko para walay kurakot ba? Dahama nagsugod ang korupsyon. Ay, puta! Diyan, kung guwapay per pari, launonsan, makatabang sila, pero mas lakas na komisyon. Kung magtangol, huwag. Sugod. Kung ano, dahama niya ang mga pinuam sa pagbaril. Oh, kita ang mga kinaumsan. Huwag mo tayo may mo. Sila. Ang magtangol na lang. Kaya wala lang ko. Oh, useless maghihapon. Hindi man makatabang. Giandam sa mga sakop sa DENR7 ang plano sa DepEd nga pagputol sa mga gabok nga kahoy sud sa mga eskwelahan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Dimension safety. Karon pa lang daan 40 ka mga forest protection officers ang gipaubos na sa training sa DENR7. Sila maoy moabag sa plano sa Department of Education pagpaputol sa mga gabok nga punuan sa kahoy sud sa mga eskwelahan. Sila maoy mo inventory sa punuan ug mausab ang mo-assess kung unsang mga punuan ang angayang putlon nga peligro sa katawhan hilabi na sa mga estudyante. Kato mga defective trees mo to itong isyuhan og special tree cutting after makuha na to ang clearance gikan sa Central Office Manila. So, dili lang tuduan sila for recommend for cutting, ato silang tuduan how to care and maintain existing trees na within sa nahang school, premise or campus. Bisan ug wapay formal nga hangyo nga nadawat ang DENR, nangandam na sila aron sa higayong makahukom na ang DepEd, masubay nila ang bagong direktiba sa DENR Central Office. Kini susama sa mga requirements sa pagpamutol og mga kahoy sa mga proyekto sa DPWH. Number one, kinahanglan siya ng certification gikan sa barangay, interposing no objection sa cutting, kini mga diseased trees or hazardous trees. Kinahanglan siya endorsement or clearance put or certification gikan sa mayor sa municipality or town or city. Unya
kinahanglan sa consultation po no, sa mga affected ng mga stakeholders. Nasayran nila nga daghan sa mga punuan sa kahoy sod sa mga eskwelahan din sa Sugbo, delikado nga matumba. Jinky Barguio, News 5. Ning panahon nga kalit-kalit nga pagbundak sa uwan, ang Mines and Geosciences Bureau sa DNR7 mipahibaw nga pito ka mga sityo sa tanang barangay sa Rakbayan sa Sugbo ang dunay taas nga posibilidad nga dunay mahitabong landslides. Gipahibaw sa tigpamaba sa DNR7 nga base sa labing uwahing geohazard mapping and assessment, mas delikado sa landslides kung pagdahili sa yuta ang sityo Binalo 3 sa Barangay Binalo, sityo Pangpang sa Barangay Buot, Budlaan Talamban Road sa Barangay Budlaan, sityo Sandayong sa Barangay Guadalupe, sityo Bargo sa Barangay Paril, Kandaron Santa Lucia Development sa Barangay Pulang Bato, ug sityo Sangi Sinsin National School sa Barangay Sinsin. Gawas sa naisgutang mga sityo, duna pay 71 ang giilang peligro sab sa pagdahili sa yuta samtang 26 ang moderate lang. Sa pagbaha, 76 ka sityo ang peligrong makasinati o pagtaas sa tubig, ug 92 ang medyo di kayo baon panahon sa tingwan. Kining very high, kuhani siya, kining more than 40 degrees, no? Ayang slope niya. Unya, ang iyahang klase sa yuta niya, kuhani siya, highly weathered or highly fractured, dahan siya mga liki-liki. Non-cohesive siya, dili siya marag, dali na siya masugdan ng tubig. Nakapahimo sa labing unang mobile siphon tank gikan sa MCWD o JICA ang mga residente sa Bukirang Barangay sa Bonbon, Cebu City. Dili na niya sila magkubkub sa sapa aron makakita og limpyong tubig nga mainom. Jinky Barguio, Sugindimi. Human sa pila ka tuig nga pag-antos nga way klarong tubig mainom, malipayon na ang mga taga-barangay Bonbon, Cebu City, ilabi na ang sityo Biasong kay dinhi mismo sa ilang lugar gipahimutang sa Metropolitan Cebu Water District uban ang Japan International Cooperation Agency kun JICA kining mobile siphon tank nga maghatag og limpyong tubig kanila. Ang maong makina nga nagkantidad og 12 milyones pesos mao'y mo-supply og tubig sa dul-an 400 ka mga pamilya sa Barangay Bonbon. Nasayran nga kaniadto kinahanglan pang mukubgob sa sapa ang mga residente aron mangita og tinaw nga tubig mainom. Mas maayo noon kay nanay tubig sa dul kaysa adto pa sa kana ang sapa ba magsag-ob. Kay kana kay kuan naman na siya limpyo naman na siya nanam na siya kuan. Kay dako ni katabas mga tao di na gyud ta minom sa mga tao kubkub na dapli sa pa. Mao ra gyud tayo kuan mga tao. Wa bigi mainom go nga dai tubod layo kayo. Matud sa MCWD, ang Barangay Bonbon mao'y labing unang mountain barangay nga ilang nahatdan sa maong serbisyo. Ilang gipasalig nga ang maong tubig nakapasar sa Philippine Standard for Drinking Water. Dali na mo siya i-deploy, ma-maximize ang makina, dili na siya mahimong idol dito sa among opisina lang. Makabenefit yun ang taga-Bonbon ani, especially on the safety of their drinking water. Sa umaabot nga mga adlaw, ang Barangay Budlaan na Sabunya ang ilang hatdan sa samang serbisyo. Hangtod nga ang tanang Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, makatagamtam na og limpyong tubig nga mainom. Actually, wa pa, pero wala pa'y official request no, na dawat na mo from any government barangay government unit. No? Kining, pero sa among tanaw-tanaw na ay daghan nga kaabutangan. Jinky Barguio, News 5. Uyon ang mga negosyante sa Mandawi sa pagpasaka sa buhis sa Dakbayan sa Mandawi. Sumala sa bagong Pangulo sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, General Roa, miagi og konsultasyon ang pag-umento sa buhis sa syudad. Ang business tax sa Dakbayan sa Mandawi pasakaan og 60% sulod sa 5 katuig, samtang ang real property tax pasakaan usab og 300% sulod sa 5 katuig. Matod ni MCCI President General Roa, nga kinahanglan makita usab nila nga adunay kalambuan nga may tabo sa Dakbayan nga resulta sa pagpasaka sa buhis. In the end, ano yung tanang, ang kuan manala nga, ang Lupot sa business community, nga doon na po'y commensurate na improvement po sa servisyo, sa infrastructure. Ugmang
adlawa ilusad dinhi sa Sugbo ang People's Congress alang sa paghimo sa balaod nga magwagtang sa tanan nga matang sa pork barrel. Ang balaod himoon pinaagi sa People's Initiative nga gipasigdahan sa National Coalition Against Pork Barrel. King Perez, sugin nimi. Ano pa lang to compete? Uban sa akong pagiginabik ang Senator Alan Peter Cayetano, mipadayag kini sa iyang pagsuporta sa pagpabasura sa tanang matang sa pork barrel, bisan og apektado ang iyang katungdanan sa maong sugyot. Lakip ang Priority Development Assistance Fund kon PDAF sa mga kongresista o mga senador nga idili sa usa ka balaod nga himuon sa National Coalition Against Pork Barrel, pinaagi sa People's Initiative nga ilusad dinhi sa Sugbo ug mang adlawa. Anong mga bagay ang makakabigay ng kaayusan sa ating bansa at anong mga bagay ang lalong gugulo sa bansa? Okay? Ang pork barrel nakakagulo sa bansa. Diri sa Plaza Independencia ug mga adlaw ipahigayon ang makasaysayan ng paglusad sa People's Initiative nga nagtinguhang mawagtang ang tanang matang sa pork barrel sama sa Disbursement Acceleration Program ni Presidente Noynoy Aquino ug Priority Development Assistance Fund sa mga mambabalaod. Sa di pahimuon ang maong paglusad, usa ka People's Congress ang ipahigayon kundi gipanglantawan nga 600 ka mga delegado gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasod ang mutambong sa mong kongreso aron sa hingpit nga pagpanday sa balaod noon nga mahimong basehan sa pagsuporta sa pagpawagtang sa tanang matang sa pork barrel. Almost in a few hours and we all systems go, pero I would say we're about 95% there now. Gipasabot sab ni Mark Canton sa Cebu Coalition Against Pork Barrel ang pamaagi sa himong pagpapirma sa mga musuporta sa People's Initiative. Gikinahang lang di mo menos 3% makuhang suporta sa mga registered voters matag distrito. Matud ni Canton nga dawaton gihapon nila ang mga pirma sa mga botante nga mopirma sa lugar gawas silang distrito. Tuyo ni ini nga makabot ang gikinahanglan nga pagpapirma sa di mo menos 10% sa tanang botante sa nasud. You have two options. One, they don't sign, but they will just sign a online ceremonial plaque, and then they will go back and sign sa ilang home barangay. Ang yung signature will not be part of the 3%, but it will be part of the national. Aron sa pagsiguro nga makuha nilang gikinahanglan nga pagpirma sa 3% sa mga botante matag distrito, ilang target mao ang pagkuha sa pirma sa 10% sa mga botante matag distrito. Buot nila nga makabot kini sa di pa matapos ning tuiga. Tinguha nila nga makapapirma gikan sa 15% ngadto sa 20% sa mga registered voters sa nasod. Kung dunay mga sayop or dunay mga doble or dunay mga ilisla registered voters, then at least we will be safe. Mensahe ni Cayetano sa mga nagpaluyo sa People's Initiative nga di mawagtangan og paglaom nga mapahigayon ng referendum alang sa kalampusan sa People's Initiative. If the people again show their strength, di ba? Kasi katulad sa budget ngayon, marami pa rin lamsam o maraming pseudo pork barrel, di ba? So, ang importante dito, people are active and showing their might, no? Last year, no one would imagine na i-abolish ang pork. So, whether the initiative will work or not, ang importante, people are taking control, no? King Perez News 5! Gawas sa upat ka mga konsehal sa Dakbayan sa Subungan nga mibiya sa BOPK aron muhimog independent block sa City Hall, City Council, pito sa kabarangay kapitan ang sakop sa grupo ni Tomas Osmeña ang mitapon sa Team Rama. Wara mabalaka ni ini si Osmeña. Ryan Sorote, sugin limi. Wa magsagmayo ang pangu sa bando Osmeña pundo kausuwagan kon BOPK nga si Tomas Osmeña subay sa pagtapon sa pito ka makapitan ngadto sa Team Rama ni Mayor Michael Rama. Namiya sa BOPK ang mga kapitan sa Barangay Guba, Pulang Bato, Budlaan, Bakayan, Mabini, Paril ug Sudlundos. Kabubuton matudpas sa mga kapitan ang pagbalin nila og partido kay naapiki sila sa mga proyekto gikan sa City Hall. Nakasabot na niini ang kanhi mayor nga unahon sab sa mga kapitan ang kaayuhan sa ilang mga konstituwente ug di ang ilang politikanong ambisyon. That's what he's doing to all of them. He's really torturing them, he's pressuring them. Sige na lang, okay. Pledge, do what you have to do to for the benefit of the people, because we're here to serve the people, not the other way around. We don't want the people to serve us. Giangko ni Osmeña nga makapekto gyud sa ilang grupo ang pagtapon sa pito ka mga kapitan apan gipasalig niini nga makasuga kuda ang ilang partido. Uban sa pito ka mga kapitan ang laing 15 ka mga kapitan nga una nang misuporta ni Rama. Wa mitunga kaganiya sa sesyon ang
Konsehal sa Dakbayan nga mibiya na sa BOPK din mitambong si Osmeña. Nagduda sa Osmeña nga doon na iplano silang Konsehal Jerry Carillo, Bob Cabarrubias, Richie Osmeña o Noel Wenceslao uban sa Team Rama aron suportaan si Rama nga makabaligya sa mga luna sa SRP. Obviously, obviously, 1, 2, 3, no, it's gone, go! Ryan Sorote, News 5. Pundok sa mga negosyante nangandam alang sa ASEAN integration sunod tuig. Kini usa sa gisutan sa panagtagbo sa mga magpapatigayon gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasod. King Perez, Suginlimi. Karon tuig gipahigayon sa Dakbayan sa Mandawi ang 23 nga Visayas Area Business Conference sugod kagahapon. Ang Mandawi Chamber of Commerce and Industries may nangu sa panagtigom nga dunay tema nga Proudly Filipino, Partnership Towards Sustained Growth. Mga sakop sa 17 ang mga Chambers of Commerce and Industry sa nasod na nambong sa maong conference. Event na we learn from the experts, the various experts in business and as well as in governance and in many ways that we can learn how to do business well. Lakip sa mga hisgutan sa conference ang pagpangandam sa umaabot nga ASEAN integration sunod tuig o paghiusa sa ekonomiya sa mga nasod sa habagatang silangang Asya. Gitanaw nila ang oportunidad sa pagnegosyo sa himuon nga economic integration inay sa hulga nga mahimo tungod ni ini. Oportunidad na tinuod ni ang integration sa economy sa ASEAN instead of threat. I think the Philippines will excel in the things that it's supposed to excel in, so I don't see why businesses will disappear. Of course, some of others are feared that businesses and loans will disappear. I don't think that's going to happen. Usa sa mga speaker sa maong conference mao si Senator Alan Peter Cayetano. Kun siya ang pangutan-on, di pa andam ang nasod nga mo-integrate sa ubang ekonomiya. Matud niya, kuwang ang pagsuporta sa gobyerno sa magpapatigayon nga magkuwang sa kapital aron makigkompetensya sa mga langyaw nga kapitalista. Malaking opportunity dahil sa Pilipino. Dahil magaling tayo mag-adapt at kita mo, we have 10 million Filipinos abroad. And from domestic helpers to COOs, CEOs, from engineers to lawyers to pilots, no? But the problem is, yung ibang bansa, todo suporta nila yung kanilang mga industry at mga empleyado, no? So I would rather that we focus on issues about jobs, about growth, about countryside development, no? About education. King Perez, News 5! Glenn, did you attend that? Ganina, dikto po. Unya akong batiyon ni akong mga kakaubanan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry sa pagpahigayon sa Visayas Area Business Conference. Mm-hmm. Nga appeal siya sa Mandawi Business Mart. Mga gisilibra karon the whole August. Okay. Oh. Daghang mga speakers ganina, Georgia. Aha. Uh-huh. Duna siguro yung usang nga maka-interes mga kababayenan. Ambot na kag ma-interes pa ka. Si Dr. Vicky Bello, ganina dikto. Amo ba? Oh. Gwapa. No. But anyways, Glenn, I was gonna ask you, unsa magigikadlukan sa mga kuan to integrate into this, as you know, to be integrated to the ASEAN economy and all this, the what they were talking about? Well, I think kinahanglan ra man gyud mangandam ta Attorney Georgia, no? Kay that is inevitable, di man ato kalikayan. Yes, eventually we have nagkagamay man ang kalibutan. Yes, that's right. Kaya ang ASEAN sa karon lang, doon na informal nga trade, free-flowing of goods and services. And at the same time, kanang visa, no, pag-visit, tourism, ito, palambo sa turismo, no, nga di natakinanglan nga mkuha pag-visa. Ikaw, pwede nagkakalupad, bisag-asa din sa ASEAN. Well, nga, but most countries naman, we can go around without, like, you know. Naay mga pipila, yes. Pero naagid yapoy katong mga stricto. But if you talk about the whole Asia, then not all. That is part of what they're gonna discuss. In your opinion, what would be the disadvantage if we join into this ASEAN economy integration? Well, I'm sure do na, pero ako yung nakita, no? Kay kanan ako, it is really the way to go karon. Kinahanglan yun na mo integrate na ta. Oh. It is already global, no? Okay. Ang atong preparation, no? Karon lang, ang internet, bisag-asa ka nga, unsa nga balita, makita na sa bisag-asa nga lugar, no? Bisag-kinsa. But you know, considering that, you know, there are a lot of big players out in the market, Glenn, the Philippines, like, you know, some of us are just starting. It would be later on, basin ma-monopolize on later, but with the big business go on, wouldn't you be... Nagin ay threat, no? Competition is also good, no? Kay mo level man na siya sa
playing field, no? Ang katong uban sad nga mga gagmay-gagmay mo, mm-hmm. sakam sana. That's okay, true. Na may mga foreign players sad nga musod. Mm-hmm. No, but there will be a correction, but madara na gid siya sa kinatibuk-an. Okay. Well, grabe ka pa yun si Glenn. Ani da. Pero na yung mga speakers ganina, mga mic itong mga speakers ito, daghang kikag makuha. I'm sorry, I didn't get it. Mga speakers ganina, mga mic ka, daghang kikag makuha. Oh, you didn't invite me. You should have invited me next time. But I'm not much of a businesswoman. Long weekend. Pag preparar na kasi mong long weekend. Well, yes, but I still have one more question from you. Actually, this came from someone else. They're asking if you're gonna be opening a branch outside sa imuhang mga businesses now that you know. I mean, you know, we're gonna be open more to other Asian countries and all this. So, are you gonna be opening your coffee dream to other, you know, countries now? Wala pa siguro, wala pa koy plano siguro. But that would be a good step with all this. Murag mas dali na siguro for you eventually. I mean, you'd be like Starbucks of the Philippines, ah, di ba? You never know. Importante lang, locally proud, yes, and locally made. Yes. Okay. Oh. Well, it's a long weekend, Glenn. So have a good weekend, everyone. Have a good weekend. And spend it wisely with family. Good quality time with family and friends. Maukad to ang mga balita sa Action Bisaya. Kini si Glenn Soko. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action! By the way.